children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa kaninyo. Gisaulog ron sa simbahan ang kapistahan ni San Juan de la Cruz or Saint John of the Cross, usa ka pari ug doktor sa simbahan. Partner ni siya sa usa ka inilasad nga Carmelite nun, si Santa Teresa of Avila, diin ilang gipaningkamutan ang pagbag-o sa kinaiya o kinabuhi sa mga pari o mga relihiyoso, labi na sa Carmelite orders nga niadtong panahona, mga 16th century, gamhan sa yawanon nga mga kinaiya ug ilang gibalik ang imahin sa pagkabalaan. Si Saint John of the Cross maoy mipasidungog sa kasakit ni Kristo nga maoy hingpit nga agianan aron kita malipay ug mahimong balaan. Patron sad ninamo sa among batchmate sa pagkapari, kaming batch 2004 nga giordinahan, 11 mi kabuok, amo sa ni siyang patron sa among batch. So pista ro namo pero di mi maghikay, iampo lang among batch nga maliwat mi unta kanunay ni Saint John of the Cross. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga daghan unta ang mahigugma sa pag-antos sa pag-alagad sa isig katao. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nag-antos og nialagad nato, pinagi sila mga financial nga hinabang, labi nang sigig pamalit na tog slots karon, ato sang iampo nga bubuan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihatagan mo og dakong gugma sa pag-antos og sa hingpit nga pagpugong sa kaugalingon si San Juan nga pari. Itugot nga sundo namo kanunay ang iyang mga panigingnan aron makadangat kami pagsudong kanunay sa imong himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Aron ang katawhan sukad sa sidlakan hangtod sa kasadpan, masayod nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ako'y nagbuhat sa kahayag ug kangitngit. Ako'y naghimo sa kabulahanan ug sa katalagman.
Ako ang Ginoo, maoy naghimo niining tanan. Ulan na kamong kalangitan, paulanag pagkamatarong ang mga langit, ug paabliha ang yuta aron motungha ang kaluwasan, ug pinaagi niini patunghaa usab ang pagkamatarong. Ako ang Ginoo, maoy naghimo niini. Kay ang Ginoong Dios mao'y nagbuhat sa kalingitan. Giumol o gibuhat niya ang kalibutan. Siya nagpahimutang niining tanan. Wala niya kinihimua nga kamingawan. Gihimo niya kini aron puy-an. Siya mao'y nag-ingon, ako mao ang Ginoo, ug wala nay lain. Ipahayag ug ipasaka ang inyong sumbong. Pasabot-sabuta sila. Kinsay nagtagna niini kaniadto. Kinsay nagpahayag niini sa wala pa kini mahitabo. Dili ba ako man ang Ginoo, ang Dios nga nagluwas sa iyang katawhan, ug wala na laing Dios gawas kanako? Dangup kanako aron maluwas kamo, katawhan sa tibuok kalibutan, kay ako mao ang Dios, ug wala nay lain. Nanumpa ako sa akong kaugalingon, ug nagpakanaog ako og matarong sugo, nga dili ko nabakwion. Manluhod kanako ang tanang tuhod, ug manumpa ang tanang dila. Bahin kanako moingon sila, diha lamang sa Ginoo makaplagan ang kadaugan ug ang gahom, apan ang tanan nga mga silag kaniya magantos sa kaulawan. Ako ang Ginoo, maoy muluwas sa mga kaliwat ni Jacob, ug magdayeg sila kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubos. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubos. Pamation ako ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Aduol kayod ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlukon kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yuta. At tarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubo. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitip gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Paulan na ang mga panganod sa matarong, Ug ang yuta magpahimugso sa manunubos.
Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Paulan na ang mga Sangatarong ug ang ang yuta magpayugso sa manunubos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakatagong kaluwasan, nalayngon siya labang sa tanan. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga tinun-an ni Juan mibalita kaniya bahin niining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila ug sila iyang gipaadto sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi o magpaabot pa ba kamig lain? Sa ilang pag-abot kang Hesus, miingon sila, gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kung ikaw ba ang iyang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kamig lain? Niadto gayong panahona, nag-ayo si Hesus og daghang mga tao sa ilang mga balatian og mga sakit og sa mga giyawaan ug naghatag og panan-aw sa mga buta. Unya gitubag niya ang mga sinugo ni Juan. Pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon naayo, ug ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na buhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang mga tao pag-abot ni Hesus sa kalibutan, hasta sad si Juan nga magbubunyag, wa kayo kasiguro kung siya na bagyod ang katumanan sa gipanagna or gisaad sa Ginoo pinaagis mga propeta nga manluluwas nga moabot. Murabag galibog sila kay ang labig yung questionable sa iyang kinabuhi isip manluluwas kay porti mang pobriha nya wa pagyoy grado nya didto pagyod nagpuyo sa Nazaret kay ang tudlo sa mga propeta ang Mesiyas magikan man sa Bethlehem. So diri sa Huda unang questionable kaayo nganong didto nagikan sa Nazaret sa Galilea unya pobre pagyud kaayo wa pagigrado makaluwas baka ni ana
Si Juan nga magbubunyag na dito siya dapit sa Huda, dito sa Jordan sige siya pamunyag, bisan og murag kasiguro siya nga murag mauna gini gaduda pagid siya. Muna ang iyang gipadala ang iyang mga tinun-an unya si Jesus wa sad moingon ako ni, ang iyang giingon tan-awa ang akong mga gibuhat. Nganong ang mga buhat may gipatan-aw ni Jesus, wa man siya moingon categorically ako. Bawo mo nganong ang mga buhat man mga masakito na ayo, mga giyawaan, kuhaa giyawa, ang mga buta nakakita, mga bungol nakadungog, mga bakol nakalakaw, nganong kana may gipakita ni Jesus? Uy, hadlok siyang muangkon. Para gud ana imong bana, imong ingnon diin man gyud ka nga dugay man kang niuli. Dito kas imong kabit, nga maingon din siya. Si Kuan, si pare naghikay mangudto niya kana ganing nangimbitar niya kay di lagi ta kabalibad, kadaghan man nimo palikoy-likoy diin lagi ka. Ana. Mura bang si Jesus no nagpalikoy-likoy siya ba? Wa niya klaruhag tubag ingon ikaw na ba o magpaabot miglain. Pila na may pagingon ako o magpaabot pa muglain. Pero ang iyang gitudlo mga buhat, mga buhat niya. Di man gyud mo manubag, so ako na lang mo tubag, no? Sa akong ubos nga pangagpas, mga buhat ang ipakita ni Jesus aron ang tanan nga katawhan nga mosunod niya makasabot nga ang tinuod di ang presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan anaa sa mga tao nga mubuhat sama sa iyang gibuhat. Pasabot, ang tanang tao pwedeng mahimong manluluwas. Co-saviors, pinaagi sa mga buhat na iyang gihimo. Muna, kaning santos nga atong gipasidunggan karon, si St. John of the Cross, si San Vicente Ferrer, San Roque, tanan, nagbuhat gyud. Di tingali gyud tanan na parihas, pero gibuhat gyud nila ang mga buhat nga gibuhat ni Jesus. Pag-ayos mga masakiton, pagsangyaw sa maing balita, pagpapahawa sa mga yawa, o pagpahinulsol sa mga sala. Mao man gini ang generic nga buhat sa manluluwas. Nganuman, luwasonon kay taani. Kaning ato mga sakit, kinahanglan maluwas ta. Kuan man ginang sakit, makadaot man gina. Kaning yawa, kinahanglan maluwas tas yawa. Kining sala, puwerte ning muguba nato. Kinisang atong kinabuhi nga kamatayon. Ang kamatayon sa una, ang tanaw ana, impierno diretso. So gibuhi niya ang patay, pasabot, dili na maimpierno ang tanang tao. Dunay mga tao nga mamatay pero mabuhi balik ngadto sa langit. Kinahanglan ni nato isangyaw. Pasabot gipakita ni Kristo nga kitang tanan dunay na say gahom sama sa iyang gahom nga gihuptan dinis kalibutan. Ana. Sige, lingian ang imong tupad kay murag natug na. Ing na kumusta imong gahom? Nagmata o natug? Pangutan ba? Naglihok ba ang imong gahom o natog? Sama pananglit sa pag-abli sa bakba sa taong amang. Kung saan man pag-ayo ang taong amang. Naidaghang paagi nila karon ang amang sign language. No? Mao na atong human way. Pero daghan ba yang amang tungod sa sala? Kana ding maglagot ka sa imong bana, di naman jud ka mutagad, di amang na ka. Maglagot ka sa imong asawa, di na jud ka mutagad. Ana man gani maglagot sa pari, di na gyud mutagad.
Naam sa gani pare, maglagot siyang isig ka pare, kay wa kayo may pagkabahin ng kulikta. Di nagit mo tagad. Naamang, niya unsaon man pag-ayo, kinahanglan taog gahom. Unsa man gahoma? Ang gahom sa Ginoo. Unsa may gahom sa Ginoo? Para ana, mutingog. Unsa man? Gugma. Sikiti na. Sikiti ba? Sige higyog sikit, imong bana, sige hig sikit. Ug wa na magtingog nimo imong asawa, sige hig sikit. Tan-awa di ba moingon, hawa gud yan, animala ka. Awa na nakatingog na. Ingka salamat, di na gid amang. O, di ba? O di naayo na siya. Pero napamayawa kay singhag man. Sige gyud sikit, imong atimanon unsa iyang panginahanglan, imong andamon, katong iyang nalagutan nimo, imo natong basulan, katong imong kabit, imo natong biyaan, nya ang imong sugal, imo nang hunungon, ang imong red horse, imo na nang ipadaplin, nya ang imong mga budget ani ipalit na nimo og pagkaon sa inyong balay. Tagaan na nimo og gift, Christmas gift imong asawa, katong paborito niyang mga gift na tanawa, di ba? Katong singhag niya nga tingog nimo kay naiyawa, igsunod na mag-ingon na gina, unsa may nakaon nimong buanga ka nga nagtinarong naman ka, ana nindot nagtingog, ingon ka wa na gyud, narang-arang na gyud ang yawa, murag nawagtang-wagtang na. Sigihi pa gyud kay giingon pa man kang buanga ka. Ningon pa man buanga ka. Di gugma ana nya imong paraygan-paraygan, imong hikap-hikapon, imong hapyod-hapyoron. Isunod ato mo text na to nimo, asa naman kalab. Ingani ka ang naong sa animal naayo na gyud. Naayo na iyang kamot kamao nang mo text. Isa to pa makalihok nang iyang kamot. Ana nya inigabot nimo sa balay, uy musugat naman ka. Hay wa na gid taon mabakol, makalakaw na. Ani sugat. Di na nakuha na. Naayo na tanan. Unsa may gigamit? Gugma. Nya labi nag mga ikagpasaylo. Sorry ha kay tintal jud ko sa mga bisyo, pero karon saad na gyud ko maningkamot ko. Nya tabangi lang sad ko nga dili ko mabalik sa akong bisyo. Gakos din na nimo. Ana mga hilom na mong duha. Lipay pang pari sunod tuig kay bunyag naman sad. Bunyag na sad. Kakwartas ang pari. Di ba? Sa to pa na abot na ang kinabuhi. Nabawi ang kinabuhi. Patay na ang tatong inyong pagrelasyon, nabuhi og balik. Mahimo ba ni? Yes. Gamita lang ang gahom sa Ginoo kay matud pas Ginoo sa unang pagbasa, ako ang labing gamhanan, ako ang nagbuhat sa tanan, ayaw na mo pagduda nako, ako under control nako ang tanan, ug walay laing Dios labaw kanako. Mayan ang siguro nganong magduda pa man kuno taniya. Maubit atong tubag sa Salmo. Unsa tay atong tubag sa Salmo? Imangin mo ka mao mo tubag ato. Paulan na ang mga panganod sa matarong ug ang yuta magpahimukso sa manunobos. Unsa may paulan na ang panganod sa matarong? Kanang mga grasya nga gikas Ginoo, mga nindot nga mga butang, mao nay atong isigig sa buwag aron murag uwan ba nga sharing of good things, good news. Sangyaw pinaagis buhat og aksyon og words and actions. Isangyaw mga buhat sa gugma, buhat sa kaluoy, buhat sa pagpasaylo, buhat sa pagtinabangay. Mutang malipay ko ning among organisasyon dinhi nga COVID-G ba? Pero may maginang mo-appeal din sa ato mga dagkong kalihukan, ato raman sa mga igsuon dinhi. Kay naamit triple A nga prinsipyo nga mo'y puy-an na mo kinabuhi ang ampo, antos ug alagad, or pwede rambulon aron mo daog yun, alagad, ampo, antos, or antos, ampo, alagad, rambol-rambula lang na bisag hain ang available. Kung ang imong bana nangabit, ampo, iniguli sakit kayo, antos.
Nya ini kabuntag, imong alagaran. Nya kay ni kuyog man ang kabit, antos. Nya gigutom man silang duha, alagaran. Nya sakit man, ampo. Mana, di ba? Sige, buhatan na ninyo, di ba? Nindot kayo na. Imong anak, nabuang sa computer, ampo. Wa magid mo undang, alagaran, kay gigutom na na. Sakit man, antoson, kay anak gina nimo. Di ba? Nya sige ka na nga pattern. Nindot kay na, daghan kay mga usab. Gani karon ang mga among kauban nga sige away sa ilang asawa or sa ilang bana, wa na gid sila kunoy away-away karon. Mingawon gud sila sa away kay ini kasuko sa asawa, muhilo man ang bana, moingon man bana, antoson lang. Ana. Nya kay ang asawa natuog pa man, lutuan, alagaran. Ana, igmatas asawa, oy, luto naman, limpyo naman, nang laba pangkanahan nga bana. Moingon sang asawa, unsa kay nakaon ning panuway dako. Nakanahon na man sa dang asawa kay kauban man sa siya COVID. Iyay ni alagad man di sa kupalkan si alagaran ko sa ning panuway dako. Alagad sa siya nga to. Hangtod nagkahiusa, adi na mag-away oy. Ana. Di man mo mutuo, sige na, nindog na ta. Mga igsuon, puno sa pagsalig, ato karong ihalad ang ato mga pangamuyo, ngadto sa Ginoo, uban sa pangalian ni San Juan de la Cruz. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing timaan sa kapasayloan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod muuswag diha sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kadtong mga nahilayo sa atong simbahan, makabig ug mudawat na sa sakramento, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang gugma maunay maghari sa atong pamilya, labi na sa pamilya nga nagkabahin-bahin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangamatay makaangko na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, tabangi kami sa kanunay sa among mga panginahanglan. Dawata ang among gipangamuyo karon diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasin. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasin.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, sud-o nga kining mga gasa nga among gihalad aron magpaghandom kang San Juan de la Cruz. Itugot nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod unta sa among gisaulog. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Juan nga pari. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-iingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tadang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu ganasa pangalangin, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. The Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Magampo kita. O Dios, gipadayag mo ang misteryo sa krus diha sa kahibulungang kinabuhi ni San Juan nga pari. Itugot nga human kami malig-on ni ining santos nga Eucharistia, magmakanunayon kami sa pag-alagad kang Kristo ug magkugi kami diha sa simbahan alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni siya kung kanunay gitang muantos alang sa kaluwasan. Mahimotang co-saviors, pinaagis paggamit sa atong mga gahom nga gihatag sa Ginoo. So salamat sa mipakita sa ilang gugma nato, ilang gahom, pagpalit og mga slots. Update sa atong mga slots, sa atong dopes, ang atong total nga halin ning abot na og 14,721 slots. Atong pakpakan ang malit ni ini. Salamat kaayo niya sa ato sad nga special slot ang ikhak para ni sa atong mga kabos nga kaigsuonan karong Disyembre atong tagaan ning abot na sad ang atong halin og 4,908 slots. Pakpak gihapon, salamat kayo. So sa atong dopes napay available nga 40,279 slots at 1,000 per slot. Ang ato sang ikhak napay available nga 15,092 slots at 100 pesos per slot. So mo ni ang atong duha ka special nga slots karong December. Unya ang atong special sad nga fundraising or additional nga paghatag ninyo kahigayunan sa pagpasalamat o pagampo mo ning atong duha ka Christmas tree. So tree of gratitude and petitions. So karong Biyernes magsugod na ang atong misa di Gallo alas 3 sa kaadlawon o alas 5 sa kaadlawon ang atong mga misa dinhi
ug didto sa Sambag nga alas 5 para sa mga kapilya Lorena, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. So ang atong buhaton dinhi sa simbahan, iganhin ninyo sa Misa de Gallo, mupalit mo og mo palit di ay muhatag mo sa inyong petisyon o pasalamat na matay butang diha mga lamisas gawas. Unya mo hatag mo sa inyong love offering nya mo kuha mo og kanang bula, first come first serve, kay di man na daghan kay ato mga Christmas tree nga mga balls nga atong giandam. Mahutda na mo, wala na mo ikasabuong dire. Utangon lang nato, sunod na lang sa nga Misa de Gallo. Nya ato ni siyang buhaton, kada ginato simba, pasabot kada nato simba, magpasalamat ug moampo tas Ginoo pinaagi nining special nga aksyon. Mora guna siya, simple ra kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutaris Hostia, qui celi pandes ostium, milagrimum hostilia, darubur ver auxilium, ponendredoque Dominum, et sempiterna gloria, vivitam sidetem nubis lunes in pace